everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Kaya ramang gihapon ta mo buhion. Bisan anhira ka sa bahay. O kasi po di may pasabot. Nga dili ko nimo patrabahoon. Himuon lang ko nimong landay din sa bahay. Mabuhay lagi ta pero lisod. Ultimo panty gani maglisod mo kitag palit. Unsa naman lang mo eskwela na si Inday Elaine? Mahatagan ba nato siya sa tanan niyang panginahanglan? Kung kana rin imong trabaho ang atong saligan? Amy, may padayag raman ko. Ayaw lang ko kasuko. Wa man po ko masuko. Ipadayag raman sa ko sa tinuod. Nga way maayong ugma nga nagpaabot nako dinhi sa probinsya kung magpabilin ra ko dinhi uban nimo. May bata nga nagpaminaw ninyo eh. Gusto na po namuana. Patiwas sa tapangaon. Ya. Tug na ka. Pagkatugod maghilom na ka diha. O di na ka magsamang panako. Sorry na. Huwag man na sa kong intensyon good nga pugnan ka. Igo ra mo kung may padayag. Naibawag ka nga dili kong pugong sa imong mga pangandoy. Naibawag ka nga suportado ka sa tanan imong gustong maabot. Sorry na. Sorry, Sad. Ambot pa kung yanong kalit masad nga may init ang akong o ganina. Di harap agad si Inday o si Nanay. Konsensya na hinuon ko. Wala ka masuko na ako? Wamang ko masuko. Ako naman ko'y init kay o. Ay, ambot lang na ako eh. Kung nga nung ingon ini ko. Dali naman kay ko painiton. Dali naman sa pabugnaon. Sorry Sorry na pa. Kisa? Okay na? Kuwang pa. Mga ka-100. 100? Buntakan man sa taana. Buntagan man bitataron. Kay luuran kay ka. Ay! Madunggang ka na kay. Sa pikas kwarto. Ikaw magkot. Ayaw pa. Dili ka. Ayaw pa. Ayaw bunda. I love you ka. I love you too, ka. Dili pa malabi. Malabi pa. Sa'yo pa ba yung kuma sa buntaga? Binatagag igo lang ako so para pagbangon og sayo. Asa? Ki-orientation dayon ko kaganina. O guto pa ko na sa sunod adlaw. May trabaho na dyan ko. May pagka-strict na pa ang among supervisor. Pero, kerera, madaarang smile. Oh, gosh! Marag dili ko magkatuo nga makasuda na yun ko ang trabaho. Front desk sa usapagid ka pinakadakong hotel sa syudad. Gosh! Kaswerte to
gipadad-an ako og uniform. Gamo na ko ni sulubon ako sugod ugma. Social! Mini skirt nga royal blue. Unya, puti ang upper. Sapawan og blazer. Unya, may necktie. Excited na kayo ko musulob ini ugma. Basta, sa una-unya na ko seldo, magpalit kog mahalon nga pulpos ingon man lipstick. Ay, bag pa di ay. Ayan na ni mo na mong uniform god. Salamat. Kiss na inday, kaya ato na si Mama. Mama, forward. Ay, yes. Inigsildo na ni Mama, ha? Wa pa may kwarta si Mama karon. May nalang gani kay libre ang among lunch sa hotel. May coupon me. Dili na ko kinahanglan magdapa og bawon. Minus uwaw sa sudan. Sige na. Malit na ka. Kiss na ni Mama, be. Mama, Ay, no. Dirty ang hands ni mo, oh. Mantikaon kayo. Baho pag kaayong lang si. Inununa na imong gisudan. Manimaho si Mama. Inig ulit na lang ta maglalab-lalab, ha? Sige na, bye-bye na. Flying kiss na. Bye! Huwag na, Mama. Ali, ligo na ka, oh. Baho tinuod tiguang ang baby. First sweldo na ako. Unang higayon niya nakakupot kong kagalingan na kong kwarta. Sayo-sayo pa man. Muhapit ko og mall. Mag-grocery ko og gamay. Arbalipay si Inday. Jaime? Oh, Jaime? Saman, uli na ka? Ay, dili pa. Muhapit pa ko grocery. Mamalit ko og pagkaon para sa akong anak. Ha? Minyaw na day ka? Sabi na ko, daga pa ka? Ha? Ay, siya, no? Mura man sagud akong anak ba ang akong pag-umangkon good kay naama sa amo gibilin sa akong igagaw kay nanarbaho man sa layo, luoy man. Butan na din mo eh. Wapa na. Sexy pa. Nindot yung kapangasawoon na. So? Ikaw ha? Madunggan gani kas imong uyab na. Wapa gani. Mga play pa gani ko. Ay, sus! Kamog yung mga lalaki, no? Bisa nagtangag na mo, ingon lagi pa magwa. Muna siya mag-uwak. Wa gani. Mga play pa kunin mo. Unsa? Kunin mo kong dawaton. Di. Na. Wabang kayo miso ko. Hilom, oy. Seryoso ko. Kano? Uban ko rin sa inyo ha. Mamisita ko. Uy, pag-sure, uy. Layo kayong amo. Di man katabo kuno og dagat. Dili, pero sa probinsya pa magkukumo pa ulit. Ibaw bitaw ko. Naibaw man day ka. Nya, nga mo adto man ka. Interesado mo kukunin mo god. Bisag makadlawnan pagkus pagpauli, way kaso na. Basta maadto lang ka sa inyo. Papaila-ila ko nimo sa imong ginikanan. Aron, anytime. Makasaka na ko sa inyo. Joker ka ha? Bahala ka diya. Uy, adto na ko. Amy, kadit lang. Amy, seryoso ko. Nakabantay na magtingali ka sa ako mga lihok, god. Lahing ako pagtaga dihaan mo kaysa uban. Jaime, di pa tadugi nga nagkaila o nagkaupan. Mamanggani nga gusto kong makaila pa nimo. Please. No. Dili ka na ako? Dili man sa ingon, pero Jaime, mas ganahan ko nga amigo lang ta, okay? Uwa pa na mga butanga sa pagkakaroon sa akong una-una. Focus lang una ko karon sa akong trabaho kay daghan pa kay ko gustong maabot. Promise. Dili ko mahimong babag kung unsa may gusto nimong kabuoton. Musupport pa ko nimo kung gusto ka. Mas gusto ko nga amigo na ta, okay? Wa man ka kayuyab. Wa. Kung mauna. Magpaabot ko nga
andam na niya kang mudawat nako. Ay, naku, Jaime. Pagpuyo, uy. Kay dili lagi ko. Bisan maabtan pa kag sunod tuig, dili gihapon ko nimo. Nga naman. Bati kong naong? Dili man, pero mas ganahan lagi ko nga amigo na ta. Ingan anak ra. Kaya tinuod, dili ko ganahan og Pinoy. Mas ganahan ko og foreigner. Kay gusto ko mo abroad. Kung mao, dungan ta. May nahibawan kong agency nga kaplayan paingon sa Qatar. Dungan ta. Ganahan ka kang abroad. Hala ha, kulit ha. Sige na, oy. Mag-iyahay na taugdan, Jaime. Kay, magabian ako. Nya, magsige pagkagpugong nako diha. Sige kag tabi. Sunod lang ko uban, ha? Bahala ka diha, oy. Feeling kay da. Mas gwapo ka si Dave kay nimo, no? Bisan dili pa tumaligo o pila ka adlaw, mas labaw paghapon to siya kay nimo. Mao nga dili mahitabong pulihan ako siya nimo, Jaime. Ay, magdali ko, be. Aron makasakay na dayon ko paingon sa mall. Yay! Toys! Hiposon human og duwa, ha? Sige na. Kaya mag-ilis na si mama kay kapoy pag kaayo ko. Pwede pang duka, Ako na bahala sa bata. Sukara na ta ka aron nga makapanihapon na ka. So, ano pang orasa? Pasado alas 9 naman di eh. Ay, ayaw na. Mikaon ako. Mupaway lang una ko. Aron makapanghimasa na ko. O, ay, tuwad na limot ko. Imo day, Asa man eh? Tanawa. Kadit. T-shirt man lagi ni. Indot na good. Paborito ba ganang kong kulor? Blue. Ganahan ka? Oh, salamat. Gisayil na. Nya, nahinumdum ko nimo pagkakita na ko, ana. Kinibaw ko nga. Musamot ka kagwapo kung musulog ka, ana. Salamat. Salamat. Wow, ha? May pahag pa, ha? O pa thank you. T-shirt pa ganit na. Unsa pa ka kunin ako tong gidayon og palit ang short. Pero, sunod na lang tong short, ha? Kaya mas short niya ko sa budget. Pinanggaday ko nimo. Siyempre, no? Bisang guilty ko usahay kay wala ko mapakita nimo pero binangga ta ka ga. Og love kay ta ka. Dili ko nimo pulihan og taga syudad. Why makapuli nimo dinis akong kasing-kasing ka. Isaad ko ka na. Ikaw lang og wa nalain pa. Bisan mo puti na ang atong mga buhok. Ikaw lang ang akong unungan. Isaad ko ka na. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!